Sa atong mga balita, parang bang inahan sa 3 anyos ng batang lalaki patay sa lipunan sa liyong bahin sa amusement park sa Dakbayan sa Mandawi, diya sa Mandawi Cremation Area. Parang bang mga tabang sa National Bureau of Investigation kung NBI 7 alang sa re-autopsy. Dugang musab nga matudpas ang inahan ni Gian Umawan nga gingong napakan og bitin. Nagduda sa resulta sa autopsy sa PNP Crime Laboratory pinanguluhan ni Dr. Nestor Sator. Madod pa ni Grace Neri 39 anyos nga wa siya motuo sa resulta sa maong autopsy nga gihimo ni Sator. Labi na nga dunay footage sa closed circuit television kung CCTV na dool sa establishmento din si Himawan matudba nakitaan nga giguyod sa usa ka lalaki paingon sa kalibunan niadtong adlang Huwebes. Gikumpirma rosab sa kapulisan ang kalabot sa maong footage. Si Neri nga nagsabak matudba sud na sa unom ka buwan nagdapa siyang usa og upat ka tuig nga anak sa Investigation and Detection Management Branch kung IDMB sa Mandawi City Police Office. Siya matudpan ni paibawong sa nga wa pa kininila gilubong samtang nagpaabot sila sa medical legal officer sa NBI alang sa laing autopsy. Sa laing bahin, Paragpas, gipasalik ni Acting Gobernador Agnes Magbali nga mahimong makabalik siyang buhatan sa Kapitolyo ang gisuspinso nga gobernador nga si Gwen Garcia kung madayon kiniog sayaw sa Sinulog Grand Parade karong adlang Domingo. Si Magpali ningon nga gawas nun nga makasayaw si Garcia sa Sinulog og dili kandaduhan ang buhatan ini. Sa higayon nga siya musayaw sa Cebu City Sports Center. Samtang si Garcia gusto nga musayaw sa Grand Parade, isip siyang ikasiyam og gatapusang higayon. Isip gobernador sa lalawigan sa Sugbo, sukad siyang unang termino. Dugang pang gisuspinso nga opisyal, wa pa makahukom kung mudayon ba og sayaw tungod sa mga opsyon nga iyang gitibang-timbang. Daw sa nagduwa-duwa si Gwen, matud ba musayaw human unang namahayag si Magpali nga di siya makasiguro kung makabalik ba sa Kapitolyo ang nasong suspended gobernador. Apaning bag-ong kasiguraduhan nga giluwatan karon ni Magpali, ayan ikonsiderar kini ni Garcia kung matagan og kahigayon o higayon ang suspendidong gobernadora musayaw kauban ang Rosquillos Festival sa lungsod sa Liloan. Isip matud pa guest contingent ang ni kampiyon sa Pasigarbo sa Sugbo sa miyaging tuig. Salang bayan usab dugang balita gikan sa gawas atong dawaton pinag-usab sa report ni Nonoy Paicon. Yes, Noy, padayon lang, Noy. Salamat, Mick. Si Bukal Arlis ito'y may padayag nga luna lagi kausaban. Ilabi na sa pagbukas unya sa Sugbo TV o Sugbo News nga adunay Corvallos. May pasabot nini si Bukal Arlis ito'y kining Corvallos nga itugan ang kamatuuran sa gamhanan sa lalawigan Sugbo sa mga development sa gobernador o uban pa nga nalambigit usab nga ang paglambo pag-uswag sa lalawigan sa Sugbo labi na sa industriya sa turismo. Matud pa ni sitoy nga ang Sugbo TV ilang gihasasan kadtong mga karaang mga empleyado wa na mo padayag sa ilang
balik sa trabaho mo kini hinungdan nga ang Sugbo TV gamay na lang ang magpabilin. Matud pa sitoy ang Sugbo TV dako kining pagtabag ilabi na masayran sa Sugbo o sa mga bagang lusugmanon unsay kalambuan sa gamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Is to tell the truth about the government, what the province is doing, to help the governor attain its his or her development objectives. In other words, bisa kinsa pang gobernador diya, kisang administration, more na values nga ilang giangkor ang ilang pagtrabaho. Sa pagbukas unya sa Sugbo TV, ang anak ni Bukal Arlie Sitoy nga si Natalie Sitoy mo'y muduma sa maong Sugbo TV ilabi na sa pagkaroon nga adunay kausaban sa ilang pamaagi nini. Alang sa DYK si Ratsada Bisaya. Nay. Yes, dong. Nay, gibabot ang ato ang SM dali noy. Atong station manager gipapaluap niya noy kalabot sa mawang niyang pangutana kaganina kung doon na kanabo ko noy kopya sa mga lista sa mga pangan sa media nga binayran sa Kapitolyo. Wa pa ko ka secure make basig ugma makakita maka secure tanini kay murag si Bukal Arlie Sitoy o sa buhatan ni Acting Governor Agnes Magpali makakuha niya ta og kopya namik. Okay noy, nang hinaot ang ato ang station manager noy nga si Ma'am Fides nga dita maway sa ubang kaubanan nato sa media kalabot ning pagboto nya ning maong naasoy mga binayran sa Kapitolyo mga media. Yes, Mick, atong paningkamutan masig makakuha tag kopya na. Salamat noy. Salamat, Mick, maing hapon. Maing hapon noy. Sa laing bahin, mukabat na og halos 1 ka bilyones ang bayranan sa Kapitolyo sa mga supplier o kontraktor base sa gipakita nga listahan ni Acting Governor Agnes Magpali. Siya ningon nga anam-anam og kun anam-anamon og bayad ang mga utang sa lalawigan labi na nga kapin na lang sa 81 ka milyones ang naa sa panudlanan ubos sa General Fund. Dugang musab nga dunay ubang utang nga niadto pang tuig 2006 nga hangtod karon wa pa mabayres kagamanan sa lalawigan sa Sugbo. Base sa listahan as of Enero 14 tuig 2013, sigon pa nga niabot na ngadto sa 900,969,789. Parod bang bayranan sa Kapitolyo din ang dakong bahin nini? Parod ba napunta sa mga infrastruktura nga mga proyekto sa milabay nga tuig? Dugang usab nga ang top 5 payables. Kunang nag-unang 5 nga mga bayranan sa naiskutang Kapitolyo. Mao ang 480 million and 847,000 para sa road projects. Ano na say 92,414,469 nga building projects og 85 milyones sa con-equip og adunay 57 milyones usab sa Manila Water og ang 47,47 milyones og 815,000 ka pisos ang bayranan niadtong buwan sa Disyembre 28 sa milabay nga tuig. Sigon usab nga apil sa mga bayranan sa Kapitolyo ang mga service provider sama sa Perfect Clean og LBB Service Corporation nga dagkong hotel og resort, appliance center, catering services, GSIS, PhilHealth o guban pa. Maron po sabing bagbali nga giunhan nila og bayad ang 5.9 milyones ang Perfect Clean sa miyaging adlaw aron na matudba dili mabalda ang serbisyo sa mga doktor o nurse sa mga district hospital sa lalawigan. Si suspended Governor Gwen Garcia sa iyang bahin ingon nga kung normal ra ang ingon ini
nga sistema og dili bayaran diha-diha ang mga kontraktor sa mga infrastruktura nga proyekto kung dili ini gatapos na sa proyekto kung makapresentar og tukma nga mga dokumento. Sa laing bahin, dugang natong balita, atong dawaton, dugang ipadangat nga report pinagiusab ni Nonoy Parcon dito sa Provincial Capital. Padayon lang, Noy. Yes, make why personalan o politika lang yun ang mo patigbabaw ni o naghari sa panagbangi sa pamilyang Durano. Si Bukal Miguel Antonio Magpali mi padayag nga ang iyang kaatbang karon sa pagka-board member mao iyang igagaw si Ramon Munsing Durano, ang EBC President sa siyudad sa Danao, ingong sad nga paray captain kini sa poblasyon sakop sa siyudad sa Danao. Matud pa sa Batan-ong Magpali, suod kay sad sila hinoon sa politika. Mag-atbang sila pagka board member diha sa Quinto Distrito. Ang kauban ni Miguel Antonio Magpali mao iyar sang igagaw nga si Bukal Jude Durano Civico. Matud pa ni sa Batan-ong Magpali nga iniguman sa politika, magbalik sila sa maayong relasyon. Ako, waman may problema ni Manoy Monching, no? Actually, sagasa may makita mo, mutagad lang ko niya, mutahod sa ko niya. Kay, as a younger cousin and as relatives, kanang courtesy and kanang and respect should not it should not dissolve. And then but karon even if kontra mi sa sa karong election, kontra in the sense na pikas partido, but para on my side, on our side ni Board Jude, dinaragid na ko to, nothing personal, way tumutay, way dautay kana. Civil lang. Hindi ka man balik sa mga election. Hopefully mo balik kay kami on our part wala man gyud may competitive, di man gyud may kanang palaway, no. So si Bukal Antonio Magpali, kung atong kinanuman ang inahan ni Bukal Antonio Magpali, ang acting governor si Agnes Magpali nga magpapili pagka vice gobernador, ang atbang nini ang iyara sang pagmangkon nga si Ramon Buboy Durano IV. Alang sa DYKC Ratsada Bisaya, Nunoy Parcon. Sa laing bahin sa itong balita, gilahugay ang mga opisyal sa Police Regional Office PRO 7 subay ning nagsigamot nga eleksyon sa buwan sa Mayo ning tuiga. Si Chief Superintendent Marcelo Garbo Jr., ang direktor sa PRO 7 ningon nga ang lahugay gipatuman sa Campo Crame niadtong Enero 12 ning tuiga. Sigun pa nga nangapektuhan sa lahugay, mao sala Senior Superintendent Louis Opos, Deputy Regional Director for Operations sa DRDO 7, gitudlong Executive Officer sa Directorate for Integrated Police Office kon DPO 7, samtang ang Chief of Staff nga si Senior Superintendent Orlando Walad, matud ba nga mao'y mulingkod nga bag-o nga DRDO kon Directorate for Integrated Police Office. Samtang si Senior Superintendent Edward Caranza, ang Director sa Negros Oriental Provincial Police Office kon NOPO, maoy mulingkod isip Chief of Staff, samtang si Senior Superintendent Noli Romana, ang hipi sa CIDG 12, maoy mulingkod sa NOPPO kon NOPO, si Senior Superintendent Primitivo Tabohara gikan sa Camp Crame. May mulingkod nga direktor sa kapulisan sa probinsya Siquijor, samtang ang kanhihipi sa Siquijor nga si Superintendent Glenn Ares, madod ba mao'y gitudlong nga deputy.
Si Garbo mingon nga si Senior Superintendent Patrocinio Comendador ang hipi sa Cebu Provincial Police Office kon CPPO magpabilin sa iyang pwesto. Giklaro ni Garbo nga karon pa nga Marso matakdo ang duha ka tuig nga tour of duty ni Komendador. Dugang usab mo request siya ngadto sa Campo Crame nga magpabilin si Komendador sa CPPO hangtod makahuman kung mahuman ang eleksyon. Kini tungod kay maayo ang performance matud pa nini. Ingon man kabisado sab nini ang Sugbo labi na nga nagsingabot ang bugnong lugaynon. Samtang ang kabahin kang Romana kinsa didto mapunta sa Negros Oriental nga mauntay gipili ni Cebu City Mayor Mike Rama nga mulingkod sa Cebu City Police Office kung CCPO. Ang kadaguan sa Camp Crame mao'y nagbuot nini hinungdan nga si Senior Superintendent Mariano Natuel Jr. magpabilin unang officer in charge sa CCPO. Sa laing bahin, nagpagawas og lagda ang Commission on Elections kon kumilig sa laluigan sa Sugbo sa mga angay og dili angay nga buhaton sa kapulisan subay sa nagsingabot nga pinili ay karong buwan sa Mayo nining tuiga. Si Cebu Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Marco Castellano nagkanayon nga ang PNP kumilig quick guide mao'y maggiya sa kapulisan human nagsugod ng election period labi na sa pagpahigayon og checkpoint o pagpatuman sa gun ban. Maron niya nga mas maayo nga matag pulis dunay kopya sa maong lagda aron way malapas nga balaod sa paghimo og checkpoint labi na sa mga sibilyan. Hinon matud pa nga wa pa sila nadawat nga reklamo batok sa kapulisan nga nagalapas sa tawhanong katungod sa mga sibilyan sa pagpahigayon og checkpoint. Dugang musab nga ang election period nagsugod na niadtong Enero 13 ning tuiga hangtod sa Hunyo 12 nining tuiga 2013. Apan ang campaign period alang sa nasudno nga mga kandidato magsugod sa Pebrero 12 hangtod na sa Mayo 11 tuig 2013. Samtang alang sa mga lokal posisyon magsugod gikan sa buwan sa Marso pitsa 29 antod ngadto na sa buwan sa Mayo pitsa 11 tuig 2013. Apil sa gidili sa kumilik marod pa sud sa election period ang pagbalhin sa mga opisyal o empleyado, pagtudlo o pag-hire og bag-ong mga empleyado, pag-uminto sa sweldo sa mga kawani, paggamit og mga security personnel o bodyguards sa mga kandidato nga way pagtugot gikan sa komisyon, illegal nga pag-release sa mga pinirisog uban pa. Samtang si Castellano ni pasidaan nga ang makalapas sa Omnibus Election Code pahamtangan og usa hangtod sa 6 ka tuig nga pagkapriso. Dugang usab siya ni dugang nga di mahimong ipaubos sa probation kun dili kinahanglang serbisyo gyud ang sentensya sa mamatud ang sad-an sa maong balaod og mamahimo lang kining makabutar human sa 5 ka tuig human maserbisyoan ang sentensya. Samtang gibagawas na usab sa kumilik ang schedule sa mga kalihukan subay sa umabot nga midterm election sa buwan sa Mayo karong tuiga. Sa laing bayan usab atong dawaton ang dugang report gikan sa Provincial Capital gihapon pinagi ni Nonoy Paigon. Nunoy Parcon report. Yes, Noy, padayon lang. Noy. Padayon lang, Noy. Sa laing bahin, di pasalig ang kapulisan sa Negros Oriental kailang pahugdan ang seguridad batok sa nisikop nga most wanted. Atong dawaton usab ang report
Pinagi usab sa atong field reporter nga si Jeff Biangos. Jeep Train Report. Go ahead, Jeff. Mapasaligo ng kapulisan sa Negros Oriental nga ilang hugtan ang seguridad sa dadakpan nga most wanted person sa Central Visayas nga nagtinggagol na karon sa karsil sa Dakbayan sa Gihulngan. Kumenduman nga ang nadakpan nga si Boy Dorimon, 44 anyos, lumad nga taga La Libertad, may patong sa ulo nga 300,000 pesos sa kasong giatubang nga multiple murder o multiple frustrated murder tungod sa pagpangambos niadtong tuig 2007. Kini mao'y hinungdan sa kamatayon usab sa tulo ka kapitan ug tulo ka sibilyan dito sa barangay Maluminsag, sakop sa lungsod sa La Libertad. Sumapa sa Deputy Police Director Alita Bertusio, human masikop si Dorimon sa kapulisan sa Baloy, Lanao del Norte, ila karon gihuptan og gihugtan ang pagbantay ngadto sa didakpan nga si Dorimon. Alang sa Ratsada DYKC Balita, Chris Jeff Biangos reporting. Jeep Train Report. Sa laing bahin, daga salamat Jeff Biangos sa mga ibadangat nga report. Sa laing bahin usab atong dawaton ang laing ibadangat nga report pinagi ni Hussein Mag-Asong. Hussein Mag-Asong Report. Yes, parayon Hussein. Negosyanteng amahan gipatay sa iyang kaugalingong anak sulod sa ilang balay sa Barangay Suba, lungsod sa Sambuan ni adtong Lunes sa gabi. Ang biktima giila nga si Eduardo Arnoling, 55 anyos, nadunggaban sa iyang walang ilok. Alas 7 sa gabi, si Eduardo miuli sa balay nga hubog nga may dala pang ilimnon nga makahubog. Samtang nagkaon sa kusina sila si Emilia, asawa sa biktima, si Dexter, ang suspetsadong anak sa biktima, ug si Nancy, 35 anyos nga kapuyo sa suspetsado. Ang suspetsado giila nga si Dexter Arnoling, 28 anyos, mao ang una nga nakadawat og dinunggaban. Si Eduardo gapadayon og inom sa salas samtang sige lang og pasingit kanila tungod wala siya makauyon nga gigamit sa anak ang budiga sa mais nga maoy gihimo balay. Si Eduardo miingon nga maora ni iyang gisaligan pag-ayo biskan ania siya'y ga-operate na ang iyang negosyo nga buwad o ginamos. Apan gitubag kini sa kapuyo sa anak nga si Nancy, hinungdan nga galagot og maayo ang biktima. Si Eduardo mibarog diretsog gidapog ang iyang asawa, gimudmud og dito sa lamisa kay gituuhang nga siya maoy gasulsol sa anak nga mupuyo sa budiga. Gisukmag ni Dexter ang iyang amahan tungod sa kalagot. Sa ilang nilayugay, ang amahan nakagunit og kutsilyo nga maoy iyang gigamit sa pagdunggab sa iyang anak. Og neigo sa dugan og ubos sa puson. Mibalos ang suspetsado og dayong gidunggab sa iyang amahan nga nawa dito sa walang ilok hinungdan sa iyang kamatayon. Ang suspetsado pagdala sa Vicente Soto Memorial Medical Center tungod grabe sab ang iyang kahimtang. Naluwas na kini og anaa sa tambalanan. Alang sa Ratsada Bisaya, kini si Hussein Mag-Aso. Hussein Mag-Aso Report. Salamat Hussein Mag-Aso sa imong gipadangat nga report. Sa lang bahin, dugang balita gikan gyapon sa gawas pinagi ni Jeff Biangos. Marod pang sagop sa media batikuson una sa exception sa Ganban. Ano naman ito na dugang report ni Jeff. Gibatikos karon sa kauluhan kung hatagan ba og exemption ang media sa Ganban. Sumala pa ni Attorney Sixto Brillantes nga gikinahanglan nga tukion pa kini kung angayan bang hatagan og exemption ang mga sakop sa media. Dugang pa ni Attorney Brillantes nga ang mga sakop sa media dili malikayan nga mainitan usab sa ubang mga politiko. Alang sa Natsada Bisaya sa DYKC, kinis Jeff Biangos reporting. Jeep Train Report. Salamat Jeff Biangos sa dugang ipirangat ni mga report.
sa ato ang Water Sap, ang report sa lain natong tigbalita gikan sa gawas pinagi ni Berhel Tanggawan. Talangbayan atong dawaton gikan gyapon sa Dakbayan sa Sugbo. Report gibalangat ni Berhel Tanggawan. Berhel Tanggawan, report! Padayon lang, Berhel! Yes, Mek, niyawag karon ang AP retired Major General Ramon Montaño sa pagpakanaog na ni suspended Governor Gwen Garcia. Mato ni Montaño nga di maayo isip pangulo sa lalawigan o inahan sa lalawigan nga musupak sa balaod. Kini bati kini nga implo sa katawhan. Mato ni Montaño nga di na lang unta siya magpaabot nga gamitan pa og kusog aron siya mo kanaog. Nasairan ang retiradong Air Force nga Cebuano usab nga si General Ramon Montaño, kandidato kini isip independente nga magpapili sa pagkasenador. Mato niya, he fights for your rights in his last battle. Kini si Berhel Tanggawan na lang si Ratsada. Berhel Tanggawan, report! Salamat na Berhel Tanggawan sa magbilangat nga report. Bago itong naglanggob sa itong mga balita sa nga usab dito sa News Department. Ang maong balita hatod ka ninyo sa 4J's Advertising and Printing Services. Karamay mutang sa corner Santiago Street, Dakbayan sa Sugbo. Ipanagya gidumaw usab sa Batan-ong magpapatigayon, Mr. Jeffrey Comillas. Inyong alagad, inyong tigbalita, Mikmi Carval Bustamante. Standby sa kadahog na sa pagbalik na sa tuwang na tulumanon, Ratsada Bisaya, human lamang nini. Bershiba Well Purified Drinking Water and Refilling Station. Mo assemble, mo repair, ug nagbaligya sa hulog-hulog kon coin activated automatic water dispenser. Mahimo usab sila nga mobile o mubutang sa inyong mga tindahan, karinderya o mga restaurant alang sa dugang kasayuran. Kuntaka ang 0932-644-2028. Pangita ang tagiya o tagluma sila si Mr. and Mrs. Alberto o Baby Rosales. Bershiba Well Purified Drinking Water and Refilling Station. Ang Bershiba Well Purified Drinking Water and Refilling Station ana na mahimutang sa 862-01 Street, Cambaro, Mandawi City. Matawag sa telepono 420-0875. 4J's Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. 4J's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Located at number 49 Zayco Building, Santiago Corner, Honquira Streets, Cebu City. Telephone numbers 347-7661 with mobile number 0906-970-3977 with email at zef_c_2007@yahoo.com. 4J's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Owned and managed by Jeffrey A. Comillas. Member, Filipino Cebuano Business Club Incorporated. Sundi ang pagbalik sa Bandilyo. Nawagtanan ka na ba og paglaom tungod sa balatian nga wala na kayuhan? Nahubsan ka na ba sa kadasig tungod sa problema sa panglawas? Sundi ang tulon! Bandilyo! Ubani ka Bandilyo! Geoffrey Hamza Brunura! Bandilyo! Dili sa RPN DYK 65 sa dial sa atong mga radyo. Bandilyo! Basta't may paniniwala, may himala at tangi! Ang Bandilyo Program inyo na kining mabati matag Lunes hantod sa Sabado sa 6:15 sa buntag.
Hagguros sa kamatuuran, ikaduhang yugto, tulumanon na mag-iskot sa mga kalihukang sa nagbayan sa Lapu-Lapu, kalihukang katalingpanon, mga balita o informasyon, mubulgar sa mga kahiwian sa gobyerno o buyagyag sa tulubagon sa mga opisyal ngadto sa katawhan. Hagguros sa kamatuuran, ikaduhang yugto, kung musukol na ang mga dinaog-daog. Inyong babati dinhi sa DYKC Radio 675 sa inyong mga dayal gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Hagpuros sa kamatuuran ikaduhang yugto kung musukol na ang mga dinaog-daog uban sa inyong naandang alagad matanong kaabag ug prinsipyadong barangay kapitan sa Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu, Rufo Imbong Berry. Ang haguros sa kamatuuran, ikaduhang yugto, kung musukol na ang mga dinaog-daog. Inyong mabati sa bagong oras, gikan sa alas 6:30 hangtod sa alas 7 sa buntag. Tinapod, gituuhan, tungod sa kredibilidad nga dili makwestiyon, uban sa malantip nga pag-aligig sa mga hilisgutan nga may labot ang lungsod, musulti sa tinuod nga way lipod-lipod. Cesar Albo sa iyang tulumanon, sandiganan, uban sa mga kasayuran ug pag-alagad publiko nga way kapinkon kulang. Sandiganan uban ni Cesar Albor, inyong babati dinhi sa DYKC 675 sa inyong pangaradyo. Alas 6 hangtod sa alas 7:30 matag gabi, gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Sandiganan. At tangi ang Sinulog 2013 live coverage karong umaabot Enero 20. Gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Dinhi sa RPN DYKC Radio Ronda. Kaasoy ang hinungdan na matag higayon nga ikaw manalangin ug mangilaban ni Senyor Santo Niño. Mulugmaw ang mga luha sa imong mga mata. Matag higayon nga imong litukon ang pagdaig ug pasalamat uban sa imong pagtuboy sa imong mga kamot aron pag-angkon sa imong pagkamakasasala ug sa pag-ila sa paghari sa Ginoo. Talagsaong pagbati ang musaog sa imong dughan nga ingon ug adunay talagsaong kusog nga mubayaw kanimo ngadto sa kahitasan. Senyor Santo Niño, ikaw ang katingalahang kusog nga muputos sa among kalawasan sa higayon nga among itahan ang among kaugalingon aron kami mangaliya ug magpasalamat sa imong kaayo. Kabisan pa man sa among pagkamasalaypon, imo gayud kaming agakon, imo kaming panlibdan ug saway pagduha-duha. Imong gibukbuk kanamo ang mga grasya nga among gikinahanglan. Ang DYKC 675 sa inyong mga radyo makig-ubang kaninyo sa pagsaulog nining balaan nga pista ni Senyor Santo Niño. Atong ituboy ang hari sa mga hari, ang atong magbubuhat na sa kanunay naghari sa atong kinabuhi. Pit Senyor! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat, kumusta? Maayong hapon sa